We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. At home with GMA Regional TV. Mayong buntag Southern Mindanao o Caraga Region. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Hatod na mo mga importanteng balitang lokal gikan sa Northern o Western Mindanao. Kini ang pinakahalapad nga pagbalita gikan sa South Central Mindanao. Ani ana ang mga unang balita. Midangop sa National Bureau of Investigation o NBI 11 ang laing biktima nga usa ka freelance model sa suspect nga Philippine Coast Guard Davao personnel kinsa daan ang gireklamong ng lugos sa usa sab ka model ni atong Lunes. Ani ang report? Miatubang sa media ang laing biktima sa matud pa pagpanglugos sa suspect kasi Khalid Abdullah, personahe sa Philippine Coast Guard Davao, kinsa nadakpan sa entrapment operation sa NBI 11 atong Sabado. Si Abdullah gipresenta sa media ni atong Lunes tungod sa reklamong pagpanglugo sa 21 anyos nga model nga si alias Jane ni atong April 18. Human kini mabalita, nagreklamo usab ang laing na biktima nga 23 anyos nga usapod ka freelance model. Itago nato siya sa ngalan nga Grace. Sa isay niya, gisundo daw siya sa suspect kinsa nagpailang general sakay sa usa ka kotse November 29 sa gabi sa miaging tuig. Human na patuong kuhaon siya nga model sa usa ka casino sa syudad. Girefer rasab daw siya sa iyahang kaila sa maong suspect. Kalitra daw kining miingon na dili na madayon ang pag-hire kaniya isip model, sanglit himuon na lang daw siyang asset sa kuno by bust operation sa Indangan. Hanok, nag-explain ko nga, wala makigilaw ko na tao, sir, anak ko. Karon nagkuha siya, nasigikuha siyang bag. Ya, itutukan ko niyag pusil. Pagtutok niya sa pusil, ipabalin ko niya sa likod sa sakyanan. Dili ko makasyagit kay walay tao. Ngit-ngit kay palibot, walay balay. Yagihulga ko niya, kapat yun ko niya. Kawan dito ko niya gihalay sa likod sa sakyanan. Dugay raw siya nakareklamo tungod sa tumang kahadlok. Ito gihatod ko niya sa pickup area kung asa ko niya gikuha. Pagkahuman bago ko niya ginaong. Iaha kong gitake pictures kay para naasya'y panghulga sa kuha. Nga kung musumbong ko, iyang hilabtan akong pamilya. Parayon pa po ang investigasyon sa NBI sa posibleng kalambigitan sa suspect sa rape cases sa Davao del Sur. If the crime was committed twice already, there is a sequence so we can see it's a serial offense. There is some problem with his behavior. Maybe this guy is not as, it's not really acceptable to women, but so he hides his inadequacy through intimidation to perpetrate his sexual perversion. Giauhag sa NBI ang mga posibleng na biktima pa sa suspect nga mupatimaw aron mapalig-on ang kaso bato kaniya. Ang suspect mag-atubang og kasong paglapas sa Republic Act 8353 o ang Anti-Rape Law, Republic Act 9208 kon Anti-Trafficking of Persons, Republic Act 10591 o Illegal Possession of Firearms o Usurpation of Authority. We encourage those who have been subjected to similar experience and victims of date rape to visit our office and lodge criminal complaints against those predators who remain a threat to our society and who continuously prey on our young women with impunity. Matagaan pag ang uban ng justisya kung dili lang man ako,
ang nabiktima niya. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa At Home with GMA Regional TV. Kapin 20 ka magbanay ang apektado human na ugdaw sa sunog ang ilang panimalay sa Pagadian City. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Naugdaw sa dakong sunog ang 29 ka panimalay sa Lower Lumboy, Tuburan District sa Pagadian City, Martes sa kadlawon. Sumala sa kabumberuhan, daling mikatag ang kalayo tungod gama sa light semi-concrete materials o nagdikit ang mga panimalay. Base sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection Pagadian City, nagsugod kuno ang sunog sa atupso sa kapanimalay sa lugar. Ana sa 1 million pesos ang danyos sa sunog. Wala pa namo diri na conclude ang investigation man, pero according sa witness, nag-start sa atop ni Mr. Junard isingidas nga nabantayan niya nagpiti-piti sa witness na power line from the electrical post linya sa kurente. Temporaryong nagtinir ang 29 ka magbanay nga nasunugan sa covered court sa Barangay Tuburan. Gihatagan na sab sila og tabang sa lokal nga kagamhanan sama sa mga gamit pang tulog, hygiene kits og mga pagkaon. At least og mayon tag temporarily sa ilang stay dito na gini sila maglisot, no? Then mo release mo daw kwarta ang DSWD. Ako si Krisa Dapitan para sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, naghinapos na ang bulan sa Abril. Wala na ginalaumang bagyo o low pressure area nga musulod o mabuo sulod sa Philippine Area of Responsibility. Matud sa PAGASA, easterlies ang padayong nakaapekto sa dagan sa panahon sa nasod. Tungod niini, mapanganuron ang kalangitan nga adunay panagsang pag-ulan labi na sa hapon o gabii. Posible usab ang localized thunderstorms. Sa ato mga kapuso diha sa Dipolog City, Zamboanga del Norte, andam-andam sa init nga panahon tungod posibleng musaka sa 41 degrees Celsius ang heat index sa inyong lugar karong adlawa. 40 degrees Celsius sa Butuan City, Agusan del Norte, samtang 39 degrees Celsius sa Zamboanga ug Cotabato City. Mga syudad nga nagpalibot sa Mississippi River sa Wisconsin, Estados Unidos ang gibaha human kini milapaw tungod sa nangatunaw nga snow. Naka-alerto karon ang mga syudad palibot sa Mississippi River human milapaw na ang sapa karong nangatunaw na ang snow. Sa video sa Fountain City, Wisconsin, makita nga daw sapa na usab ang kadalanan ug ang ilahang parke. Ang Trumpaloo nagbutang na og signs warning sa flash flood sa National Wildlife Refuge sa syudad sa Dubuque ug Luwa ang misulod na ang baha sa Kabalayan. Gisarado na sa lokal nga kagamhanan ng mga kalsada agi pagkontrol sa posible pang kadaot ug kinabuhing makalas. Gilaumang musaka pa ang tubig sa Mississippi tungod sa snow nga nangatunaw na gikan western nga bahin sa Estados Unidos. Gikalipay sa mga residente, hilabi pa ang mga anaa sa business sector sa BARM ang biyaheng barko nga giingong dakong tabang alang sa mas paspas nga pagtransport sa nagkadayang produkto sa matag lugar sa rehiyon. Anya ang report. Gilaraw karon sa BARM Business Council ang kalambuan sa business sector sa lugar pinaagi sa biyaheng barko sa BARM nga nagsugod na ni adtong April 23. Ang biyahe magikan sa Pulyok Port sa parang Maguindanao del Norte ug Cotabato City Port padulong sa Lamitan Port ug vice versa. Dakong tabang matud pa kini alang sa mas paspas nga inter-island trade sa BARM. Pwede kining makadala og bugas, appliances, construction materials ug uban pang produkto ngadto sa nagkalain-laing lugar sa rehiyon. Kung pabalik gikan sa port sa Basilan, pwede sab kining magdala og agri-fishery products sama sa lobster, kuratsa ug mga isda. This launching activity is very helpful to the business sector as it will have a great impact in our business operations. It will reduce the cost of shipping and transportation, and then it will provide trade opportunities as well. Dunay kapasidad nga usa ka gatos nga pasahero og 12 ka truck ang maong barko. Gani, mas paspas matod pa ang biyahe sa barko nga anaa lang sa 8 ka oras. Itandi sa byland nga biyahe nga anaa sa 12 ngadto 14 ka oras. Ang maong proyekto parte matod pa sa BARM Transport Logistics Roadmap. Kini si Abby Caballero para sa At Home with GMA Regional TV.
Pep squad sa 10-member school sa NCAA magtigi balik sa cheerleading competition. Adi ang report. Human gibida sa NCAA Season 98 ang student athletes sa volleyball, taekwondo, chess ug swimming karong Domingo, April 30. Mga cheerleader na sab ang atong masaksihan. Ang NCAA cheerleading competition ang pinakaulahi ug pinakadakong sporting event sa Season 98. Magtigi sa katakos ang Pep squad sa 10 NCAA member schools sa historic Rizal Memorial Coliseum. Niadtong 2019 pa, pinakaulahing gipahigayon ang cheer dance competition kung asa nagkampyon ang Arellano University o AU Chief Squad. Ako naman kasi yung palaging proud sa kanila. Kahit iba na yung mag-perform ngayon kumpara dati sa nag-perform yung mga nakarang titles namin, lagi ko naman mindset na still champion pa rin kayo. Hatagan sabog pasidungog ang tanang nagkampyon sa managlahing events sa Season 98. Gawa sa exciting routine sa mga Pep squad, angay sab atangan ang world-class performances sa Kapuso artists. Busa mga Kapuso, ayaw ninyo pakyasa ang NCAA Season 98 cheerleading competition karong Domingo, April 30. 2 PM sa GTV ug live via live stream sa NCAA Philippines ug GMA Sports Facebook ug YouTube pages. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Lima ka minuto sa usa ka utong. Kana ang kayang salmon sa 61 anyos nga Sama Bajaw sa Davao City. Luyo sa pangidaron, magpadayon daw siya sa pagsalom sa kinailadman, alang sa kaugmaon sa ilahang tribo. Ani ang report. Ang pagsalom sa kinailadman, mo'y iyang gidak-an. Ang dagat, nagsilbing panginabuhian. Niining kalibutan, gitubuan. Ilaom sa naglagiting nga kainit, mipaingon ang Sama Bajaw nga si Eljo Gulisan sa lawod, sakay sa ihang bangka. Kuyog ang pag-umangkong si Jimbo. Mas ilado siya sa ngalan nga imam. Ordinaryong adlaw kini, aron manghanting og isda, ilaom sa lawod. Tinaw ang dagat. Iyang gisuot ang mask nga mao'y mutabon sa iyang mata ug ilong. Gikuptan ang iyang hinimo nga pana o spear gun. Mihanggap ug lawom nga ginhawa. Dayon misalom, karga ang bugat nga puthaw nga mo ipaspas kamo paubos kaniya. Inigbuhi sa puthaw, paspas sab kining birahon ni Jimbo. Kaya ni imam magpabilin ilawom sa dagat sulod sa 5 ka minuto. Taud-taud pa, nakasapon siya ug ketong ug lain pang klase sa isda. Sulbad na ang paniudto sa iyahang pamilya. 61 anyos na si imam, apan kaya pa musalom sa dagat aron mabuhi ang pulo ka anak. Kiring kinayahan sa dagat, murag silbing amuan ang mahimong source income na. Kay dire ko na buhi, dire po na ako na pa-eskwela ako mga anak. Ang mga Sama Bajaw o gitawag na si gypsies, kansang panginabuhi nagsalig sa dagat. Giingong mga natural sea diver o maninisid nga kabahin na sa ilahang tradisyon. Kaya nila pugnan ang ginhawa sa pila ka minuto ug musalom og pila ka metros ilawom sa lawod aron mamanaog isda. Usa ka makahinganghang abilidad nga napasa sa katiguwangan sa ilahang tribo. Si Imam, certified free diver, sa tabang sa certified sub nga free diving instructor nga si Kim Padron. Niadtong 2019, nasungkit ni Imam ang Philippine National Record sa Free Diving Japan Cup sa Constant No Fins category. Iyang gisawm ang 46 meters sa dagat. Apan kaya pa niya mo dive ug mas lawom ni ana sa usara ka utong. Kung nakas dagat, murag ma-pressure ang imuang lawas. Murag iipit pa. Ang imuang lawas. Nakagi na po ko mga blackout, malipong kapag abot sa taas. Pag-abot sa pre-diving, naapay mga madungagan ang imuhang technique, lahi magod ang modern pre-diving o para namo. Sumala ni Imam,
Magpadayon siya sa pagsalom sa kinailadman, aron mausab ang imahe sa ilahang tribo, nga sagad makitang manglimos o ginaabog. Sa pagpakli sa panid sa ilang kaugmaon, pinaagi sa free diving, buot niyang mahulagway sila, isip mahinungdanong hutong sa komunidad. Hangtod nga napakoy kusog, napakoy utong, expertise niya po. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Formal nga gianunsyo ni US President Joe Biden ang planon ining mudagan alang sa re-election sa 2024 US elections. Gihimo ni US President Biden ang iyang proklamasyon nga mudagan alang sa re-election atul sa panagtapok sa Union of Workers sa Washington DC sa Estados Unidos. Ang pagdeklara ni Biden gilauman ang posibleng rematch nila ni kanhi President Donald Trump. Apan alang sa mga analyst, ang 80-anyos nga si Biden ang napakita niini ang iyang katako sa pagpasa sa pipila ka legislative accomplishments ug ang kalampusan sa iyang administrasyon sa pagbatok sa COVID-19. Apan daghang issues ang iyang sagubangon sama sa pagtaas sa kriminalidad, high inflations ug daghan usab ang nagduha-duha sa edad niini. Usa ka high-ranking opisyal sa New People's Army o laing siyam ka mga miyembro niini mi-surrender sa kasundaluhan sa Butuan City lakip ilang high-powered firearms. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Mitahan sa kasundaluhan sa 23rd Infantry Battalion ang napulo ka mga sakop sa NPA ubos sa North Central Mindanao Regional Command nga gipanguluhan ni Lino Atipan na Matidong alias Commander Dahon adlang Lunes. Bit-bit ni alias Dahon ang laing siyam ka mga membro niini, lakip ang iyang asawa, kinsa official sub sa ilang kalihukan. Yung regret niya, yung matagal siya sa kanyang pagiging leader ng teroristang CPP-NPNDF, and yet, no, nasayang yung kanyang buhay. And talagang hindi nila nakaya yung pagod at hirap. Dahil wala nang suporta at lagi silang patakbo-takbo. Gisurrender sab nila ang ilang mga armas. Duha ka M16 rifle, tulo ka shotgun, usa ka AK-47, duha ka grenade launcher, ug tag-usa nga Garand ug carbine rifle. Gitawag kini sa kasundaluhan nga pagkapukan sa headquarters niyo command, kinsa si alias Dahon ang leader. Samtang gibutyag sa 4th Infantry Division, nga sukad Enero karong tuiga, miabot na sa kapin 70 ka mga NPA ang misurrender sa kasundaluhan sa 4th Infantry Division. Those who will heed the call of peace, no, we will treat them with utmost respect under the provision of the human rights and international humanitarian law, and provide them the same benefits na binigay po natin sa mga nagsurrender na dating kasama nila. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa At Home with GMA Regional TV. Miani og managlahi nga reaksyon sa social media ang usa ka imahe sa panganod nga nakuhaan og video sa usa ka netizen sa Zamboanga City pipila ka oras unang Eid al-Fitr prayer. Ato kining siren sa report ni Efren Mamak. Daw susama sa usa ka lalaki nga nagsakay sa usa ka kabayo samtang naghupot og espada. Mao kini ang hulagway sa usa ka panganod nga nabidyuhan ni Redemir Esperat, 25 anyos, atol sa night shift duty niini sa usa ka hotel sa Barangay Tetuan, Zamboanga City. Matud ni Redemir, mga alas 5 sa buntag, una ang Eid al-Fitr prayer sa mga Muslim. Gikuhaan niini og picture og video ang sunrise gamit ang iyang cellphone. Apan natingala kini sa hulagway og video nga iyang nakuha. Siguro ay yung nung tinanong ko po yung mother, kasi sa mother ko man sinend ko man sa mother ko na that, ngayon po nasa Dubai man yun. Sabi po ng kwan niya, ng amo niya, baka malak daw. Ano yung sabihin, sir? Opo, yung sa that type, sakto kasi yung that day is celebration ng Raya. Sign daw, sign, parang ganun. Sign po ni God.
yun most of the time yun ang sinasabi ng mga tao. Base sa pagsusi sa 60 anyos nga veteranong photographer o videographer sa Zamboanga City nga si Ricky Lim, dili kuno edited o walay sagol nga pagpanglimbong ang maong hulagway. Ang maong imahe, posibleng usag yud kuno ka natural abstract formation sa panganod. Sa video, medyo daw okay. Eh? Kasi igual din nila stabilize sa video. Eh. So kada tamobile igual, so kere di si Rende se ablaya ase lang. Si Asemantu Lucuras lang. Hindi man ka ito tapos sa perfect value ka del color. So, pero na computer, tapos ito check el color, quanto si color, quanto el cyan, quanto el magenta, quanto el yellow. So, tapos ito mira, alyo pa lang, sabi ito siya peke. Pero base na cellphone video, daw so far okay man din, daw hindi man din fake. Daw authentic man din. Miani og managlahing reaksyon sa social media ang maong video. Doon na nag-comment nga sign kini sa blessing sa Ramadan o posibleng usa ka Islamic figure. Samtang ang uban, nagtuo nga natural cloud formation lamang kini. Depende lang po yan sa tao. Sa kapag may faith ka po, most of the time kasi yung mga tao kasi ngayon, astronomical kasi yung utak. May mahilig sila sa mga sa science so, kasi scientific proof man o ganun. Pero yung iba kasi tao, boss, may mga beliefs po tayo na totoo po si God, ganito, yung totoo yung angel. So, continue lang sa faith. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa At Home with GMA Regional TV. Mahimong parte sa mas gipakusgang GMA Network, mga kapuso, ang nag-unang media organization sa nasod. Ang nagatanyag karon og kapin 41 job vacancies or openings. Gikan Senior Graphics Specialist, Senior News Content Specialist, Senior Project Manager, Senior Promo Writer, Senior Visualizer, Social Media Head, Social Media Specialist, TV Transmitter Technician, og Video Research Specialist. Alang sa tibuok nga detalye og requirements, bisitaha lang ang careers.gmanetwork.com. Be the next gen, kapuso! Mga kapuso, truly inspiring and motivating gyud ang mga storya nato this morning. Sama na lamang anim panultihon ni Lou Holtz. Do right, do your best, treat others as you want to be treated. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot kay mag-subscribe sa atong official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, mag-isahin sa mga balita tungod local news matters. Ako si Cyril Chavez. Hangtod sa Lunes puhon, kini si Ami Caballero. See you on Monday, mga kapuso. Padayon sa paglambo o taliwala sa kalisod, laban lang. Ako si Jandy Esteban, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!